nagpadayag sa kinaiya sa Dios. Exodo Kapitulo 34, versikulo 6. Si Jehovah usa ka Dios nga maluluyon, mapuangoron, mahinay sa pagkasuko, ug dako sa mahigugmaong kalulot ug kamatuoran. Ang tanan nga kahayag sa nangagi, ang tanan nga kahayag nga nagdanag sa karon ug moabot ngadto sa umaabot, ingon nga gipadayag sa pulong sa Dios, kini alang sa matag kalag nga modawat niini. Ang himaya niini nga kahayag nga mawang himaya sa kinaiya ni Kristo, igapadayag diha sa tagsa-tagsa ka Kristohanon, sa pamilya, sa simbahan, sa ministeryo sa pulong ug sa matag institusyon nga gitukod sa katawhan sa Dios. Kining tanan nga mga laraw sa Ginoo mahimong mga simbolo sa kung unsa ang mahimo alang sa kalibutan. Sila mahimong mga tipo sa makaluwas nga gahom sa mga kamatuoran sa Ebanghelyo. Pinaagi sa pagtan-aw sa kaayo, sa kaluoy, sa hustisya ug sa gugma sa Dios nga gipadayag diha sa simbahan, ang kalibutan adunay representasyon sa iyang kinaiya. Aron sa pagpakita sa kinaiya sa Dios, kita kinahanglan nga personal nga makaila sa Dios. Kung kita adunay pakigambitay uban sa Dios, kita iyang mga ministro, bisan tuod kita wala gayud makasangyaw sa usa ka kongregasyon. Kita mga magbubuhat kauban sa Dios sa pagpresentar sa kahingpitan sa iyang kinaiya diha sa katawhan. Gihatag sa Dios ang katungdanan diha sa iyang tawhanon nga mga ahente sa pagpakigsulti sa kinaiya sa Dios nga nagpamatuod sa iyang grasya, sa iyang kaalam ug sa iyang pagkamanggiloy-on, pinaagi sa pagpakita sa iyang dalisay, malumo, maluluyon nga gugma. Ang atong buluhaton mawang pagpasiguli sa moral nga dagway sa Dios diha sa tawo. Pinaagi sa madagayaong grasya nga gihatag kanato sa Dios, pinaagi ni Hesukristo. O unsa kadako ang atong gikinahanglan nga makaila kang Hesus ug sa atong langitnong Amahan, aron kita makarepresentar kaniya sa kinaiya. Ang kalag nga nabag-o pinaagi sa grasya ni Kristo, makadayeg sa iyang Dios nung kinaiya. Kung dili kaayo nato makita ang atong pagsalig sa kaugalingon, mas atong makita sa labaw pa ang atong pagsalig sa walay kinutuban nga kaputli ug katahom sa atong manuluwas. Ang pagtan-aw sa atong pagkamakasasala, magdala kanato ngadto kaniya nga makapasaylo. Ug sa diha ang kalag nga nakaamgo sa iyang pagkawalay mahimo, mukab-ot kang Kristo, siya mo padayag sa iyang kaugalingon diha sa gahom. Kung unsa kadako ang atong pagbati sa panginahanglan, makadala kini kanato ngadto kaniya ug ngadto sa pulong sa Dios. Mas labi pa kahalangdon ang atong mabatonan nga panglantaw sa iyang kinaiya ug nga mas hingpit nga kita magpakita sa iyang dagway.